Oy, majong buntag na pod. Atong tabo naglisngag nga ilong kay ay murag lingaw-lingaw sa tag kuan be. May sag 2 minutos ra. Nya, kumusta man mo diha? Lingaw-lingaw sa ta. Tanawa oh. Paway sa tagadali kay arang inita oy. Onin awa. Nindot ka jog uniform sa welding. Inig mag-welding ko kaya naman tabunang nang lisngag ilong kay basig muso ng baga diha. Nya, magkuan ta kanang muratag mamana oh. Di ba? Murag artista na Hollywood. Atay lagi. Napay ang uniform nga nindot kayo og itong panay sos murag driver St. Peter. Kinsay magpakuha da St. Peter. Atay lagi. Mayong buntagod din jud hagod. Ayaw lang magpalabig ngisi ha kay na Ginoo ko basig mapareha mo sa ilong. Ahay, undang kanin ang kabaw nga upatel. Kita pa kan duharay tel. Paway sagot agod. Nya. Inom ta ginagmay tubig kay lisod ka jud mahot tag tubig sa lawas. Unja, kumusta na mo diha? Mora ni hong ika dalit ninyo nga 2 minutos agod makatawa mo gamay. Nya, mo shout out ko diha sa mga ahong mga friends sa Facebook matay. Tuslukan na lang kampana og subscribe na mo diha kay aron malingaw na pud mo. Shout out sa mga taga-Hindang. Kay Sir Alan Torres. Shout out kay MK, Michelle Kenneth. Boss, daghang salamat og sa akong amo kay Loloy Aboy Me. Ma'am Baby, shout out sa Aboy Me family. Og sa akong mga subscriber nga way sawang manood sa akong video. Og mo tuslok-tuslok, daghang salamat ha. Kamu nga wa pa nag-subscribe, tuslokan na diha aron magtinuslokay ta ninyo. Lain na sa ilaw eh. Pero okay ra kayo. Anya, comments mo kay aron na shoutout na pagsunod. Sa may inyong gustong atong kuan nga magpakatawa ta. Kanang sagnas kainitan ko no, pakatawa ta kanunay kay atay pa ning antipara mahagbong man. Atong isuot na naman ning antipara kay aron mo ratag si Wesley Snipe. Ciao. Sos Ginoo kadako sa antipara, sama kadako sa buslot sa ilong. Shout out tanan diha nga maglantaw ning video ha. Ang maigo way bokol. Mao ni nga adjaw jud mo kalimot og subscribe na ho kay mao ning naw nga og kung may magdaghan jutay ra. Di ba? Hinahinay ra gud kay siyempre di ta kauli kay wa pa idro. Daghang salamat sa tanan ha. Kanang ayaw mo ka kuan kasilo kay shout out lagi mo sa sunod nga video. Shout out ayaw kalimte, Larry Boy, Nimrak, Inday Pusay, Pinay sa Germany, Pinay sa Russia, basta tanang Pinay og tanang Pinoy. Lisel, Dotolio, Hana Mirmuna. Sa sunod Team Indayli, Ikitling, kay Team Jisa, Doris, nga Bisaya po, daghang salamat mga suportado sa Bisaya ug Tagalog. Ayaw lang mo kabalaka kay magkinalimbangay kita banha-banha ra ko taning white gud. Murag iro white. Mao ra to sa mga kadagko, dagkog mata, dagkog ilong, dagkog ngipon. Salamat.